unsa ka da inday gamay? Ten! Mo na si Nina, Ten! Mo na. Mo ha. Oh, Naunsa din na? Nahugaw? Bra. Buta na oy. da. Grabe kusgana pag yun. Amang labad ka? Kainin na. Kaati din na. Kanang uban, kinsa man na? Ha? Short. Kayin yan, gyapo na. Dayon, imo nang labhan. Asa pa man ka? Init. Nangita. Mamunit. Tara, Tara. Tara. Wala man kay chinilas. Tapa. Tapag yun. Tara. Kana. Dili kana. Wa ka gamaoy ron. Asa mo matang? Saan man na nimo? Saan na? Dali dito. Sa may plano nimo? Dako pa man ang planggana nimo. Diyan na kayo. Ang ka? Kasi muli ko. Asa naman ka? Bye-bye. Oy! Bye-bye. Baba na. Bye-bye sa. Oy! Ang layas. May balik lagi ka. Taod-taod man ka nawala. Ano, Ten? Pati nila Ten. Sige, makapainit-init, oy. Alay, ligo na. Bali na, bali. Mo na ba ito? Tuduan mo si mama bali daw. Mo na ganito. Bali, di ba yan? Bali, garal. Alay, Ten, ligo ka, Ten. Puka. Yan. Ang saan si yan? Oh. Pakuha na yan. Pagkitawag na yun si. Uy! La. Ayaw, dagan ba? Ay, dagan ba? Kaman mo itoy. Pakita ko sa imong itoy, tala. Pakita ko sa imong itoy. Kaman imong itoy. Dara. Ala, naunsa man na imong itoy di ay. Naunsa man na imong itoy. Naunsa man na imong itoy. Naunsa imong itoy. Mapakan ka. Ayaw kay mapakan ka. Unsay hoy, mami. Asan mo ampud ka? Ha? Napay itoy diha. Alin na. Nawala na. Big naman na. Big naman na. Asa naman to imong hinalay nilabahan ron? Ayaw dia kay mahulog ka. Hi dong. Hi, nagmata na day ka? Ikan ka natulog dong? Bilis tita. Kiss tita. Hala.
Ina, bye-bye vlog. Na bye-bye vlog. Asa? Ina, bye-bye vlog. Shh. Alisa. Ina, bye-bye. Na bye-bye. Abinuang mo na yung muha, oy. Uy. Na bye-bye. Uyo. Sayuyo. Abot-bot di mo ay bye-bye na. Bye. Dagag sumangil.